Mayong adlaw sa tanan, mayong buntag, Cagayan de Oro, GCAF, sa ato ang adjustment na po, no? Kaning ato ang nahitabo sa Cagayan nung kaning ECQ. Usa ni siya sa pinaka-stricto daw nga klase nga quarantine o muni karon nga kita na sa atong sa pagkapanimalay o apan dili ta mapugnan, no, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kay mugid kini ang pinaka-essential sa tuang kinabuhi. Okay? Ang uban tingali hurat nga ayuda, murag dindotong na murag hungihong na daw ayuda maabot. Kay nahangyo daw katong usa ka politician diri sa Cagayan, apan ang atong tinuod nga paglaom mao gayud si Jesus. So busa, andamon na to ang ato ang kaugalingon karon sa pagpaminaw sa iyahang pulong. Magampo kita. Daghang salamat Ginoo niining takna nga imuhang gihatag kanamo nga kami makasimba sa imong buhing ngalan. Kami makaday kanimo. Bisan o Dios sa kalisod sa sitwasyon, apan nagpabilin kaming malaumon, nagpabilin kaming positibo tungod kay ang imuang pulong tinuod man sa muang kinabuhi. Busa o Dios, akong mga pag-ampo nga ablihan nimo ang mga dalunggan o kasing-kasing, Lord, sa mga katawhan nga buot nimong makadungog nining kamatuoran. O akong mga pag-ampo, Lord, nga ikaw gayud ang mahimaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon gyapon mga kaigsoon ang ato ang series mahitungod sa libro sa Hebreo. O usa ni siya sa pinaka-challenging nga libro nga ako ang gistudihan tungod kay kinahanglan kag ubay-ubay nga knowledge sa Old Testament o katog yung current nga situation sa mga Kristohanon. So kita nagpasalamat sa Dios kay ato ning gistudihan og kun inyong na subaybayan, no, ang ato ang niagi nga mga pagtulunan, no, ang Book of Hebrew is nagapadayag siya sa pagkalabaw ni Jesus. Nga si Jesus labaw sa anghel, labaw sa tao, siya gayud ang angay natong patalinghugan, ang atong paminawon, siya ra ang paglaom sa kinabuhi. Atong po nasabtan to niagi nga ang setting ining libro sa Hebreo is sulat kini, wali kini nga gisulti sa mga Kristohanon sa mga itong daang panahon, no, early Christians nga experiencear o kining ginatawag nga paglutos nga dili ra ba ni basta-basta nga paglutos kay ang kinabuhi mismo nila na peligro o sila nahimong prey, no, sa mga predator nga mao mga Romano o even ang ilahang mga fellow Jew. So di nato likayan nga kani sila nga katawhan na ay kahadlok, na ay pagduha-duha, na ay ginatawag kabalakas kinabuhi, silang ugma, silang pamilya, silang negosyo, sa bisan asang aspeto silang kinabuhi. Muni ang ilang sitwasyon kay basig karon buhi pa sila semana, 1 week or 3 days after basig madakpa na sila, pati na sila, himuon na sila og ginatawag nga sulo ni Nero. So inana ka peligro ang ilahang kinabuhi. Apan adunay usa ka apostle or pastor nga sulat nagawali sa pagdasig kanila. Now kung mudasig ka, unsa may pinaka-best nimo nga buhaton aron nimo madasig? Salamat sa Ginoo nining Okay, praise the Lord. Salamat sa iyahang providence, no, nga magpadayon gyapon ta sa paghisgot sa iyahang pulong o hinaot nga naana mo nakabalik na po diya sa online. Okay. So sa ako ang gingon ganina, no, nga kani siya nga libro nag-address sa mga persecuted Christians. Okay. Og mana nagsulat ang usa ka ilang sa kasagara sa mga theologian nga kani siya gisulat daw kay wa man gininganli, no, daw ni Apostol Pablo.
Pero sa kuha lang, personally ha, wagri ko kay si Apostle Pablo is a Pharisee, knowledgeable sa Old Testament, niya, di ba? Learned si Apostle Pablo niya. Kung imong basahon ang Hebrew is really plaster kay ba? Pero sa kuha lang, ginatawag nga personal conviction, pero wala gyud gi-reveal, no? Ang author gyud sa Hebrew. Now, karon padayon ta. Now, tong yaging Domingo, no, si David nagsulti nga si Jesus gayud ang ato ang able help nga siya ra gyud ang makatabang. Og iyang gidetalye, no, ang mga butang nganong si Kristo ra ang makatabang. Siya ang nagaluwas kanato, nagahimo og sacrifice para kita mahimong mamatarong diha sa atubangan sa Ginoo, guban pa iyang gisgutan ug ato nang padayonon. Kaya narata karon sa Hebrew chapter 3 verses 1 to 6 akong basahon. Busa mga igsoong balaan nga mga mag-aambit sa langit nung pagtawag, hunaw-naan ninyo si Jesus, ang apostol ug labang pangulong pari sa atong pagtuo. Siya matinumanon sa nagpili kaniya sama kang Moises diya sa tibuok nga balay sa Dios. Apan si Jesus giisip nga labaw ug himaya kay kang Moises ingon nga nagtukod sa balay labaw pa og dungog kaysa balay. Kaya matag balay aduna gayoy nagtukod apan ang nagtukod sa tanang butang mao ang Dios. Og si Moises ingon nga sulugoon matinumanon diya sa tibuok balay sa Dios sa pagmatuod sa mga butang nga ipamulong sa umaabot. Apan si Kristo ingon nga anak, matinumanon sa pagdumala sa balay niya. O kita mao iyang balay, kung hupta nato pag-ayo ang atong pagsalig sa garbo sa atong paglaom. Sa dili pa nato padayonon, no, ang ato ang sermon karon, mangutana sa ko og pangutana nga kamo ra po itubag diha sa inyohang lingkuranan kung asa makakaron depita. Unsay labing mahinungdanong desisyon sa imong kinabuhi nga imong gihatagan og igong panahon sa paghunahuna, pag-ayo. Okay, ang imong gihatagan og igong panahon sa paghunahuna, pag-ayo. So, kadagyon sa tibuok nimong kinabuhi, sa gid ang pinaka mahinungdanong desisyon nga imong nabuhat, nga imong gingunahuna pag-ayo, imong yung gi-analyze ang kada suok, no, nga imong yung tibang-timbang ang tanan. So, tingali daghan ta, no? Tingali kung ikaw estudyante, ang imo ting unahuna nga usa kay kurso na ako sunod, bago ako nakagraduate og grade 12, basig usa ba ako? Di ba murag sud na sa crossroads, no? Kung ikaw college karon usa man nga trabaho ang akong gusto, mag-abroad ba ko o naraba ko diri sa Pilipinas? Tingali kung ikaw daghan tag mga kanang ginatawag nga gikonsiderar nga option sa kinabuhi. Pero kung imo ko pangutanaw ana nga pangutana, ang pinakaminungdanong desisyon o mo po'y pinakaminungdanong desisyon sa akong kapikas is mao gining pagkaminyoon. No, mao gina siya ang pinaka-importante labkan gyud, no, kay dili ni siya sayon, no? Nga desisyon sa kinabuhi kay makig-spend time ka sa kaning usa ka tawo nga stranger sa una nga lahig personalidad, lahi og background sa kinabuhi nga imong maguban mo sa usa ka balay og kamatayon ra ang makabulag. Kung lisod na sa kuha, mas lisod gid pod sa akong kapikas sa kinabuhi, tanaw ti niya kung naulit. Pero salamat sa Ginoo, no, kay ditsugot man pod pag-propose nako. Okay, salamat sa Ginoo. Okay? Nata ko isulti sa about proposal ako, pero lahi na po ito nga sermon, bantayan ninyo na. Okay? Karon kinaminyo nami. Okay? Karon pa ko tana, pila man pod ka anak ang amo ang by God's grace, no? Ihatag sa Ginoo. So, actually, kung siya ang pagbuton, igo na ning usa, si Amira. Ako, di po ko busugot. Dagi pod. Oo, itatag Zandro Joe. Okay? So, salamat sa Ginoo karon itagaan mi usa
Okay, napod, additional, lalaki, 8 months na si Bina karon. So, kana ba? Nya wala mi nag-expect no nga hatagan mig manghod ni Amira panahon pa gyud sa pandemic. Okay, so usa po na sa mga nahimutang productive sa pandemic kanang panahon na. So karon na muna siya ang usa sa kay dili biya sayon. Kay matod pa sa survey kung na kayo sa kaanak kinanglan kag dako-dako nga aron mapaeskwela nimo siya. No, so dili sayon nga desisyon apan praise the Lord. So muna ang ato ang pagtagad apan nakoy proposal sa inyo. Kani mga butang nga ato ang giunahuna karon napay mas mulabaw pa gyud ani. Kinanglan gid nato ni siya karon hunahunahon pag-ayo mo gini no si Jesus. Kinanglan gini mo tibang-tibangon karon takna panahon sa Ezekiel muni ni panahon nga magmuni-muni ka panahon na nimo nga hunahon nimo ni ang imong pagtuo kang Jesus. Kay muni siya hunahuna pag-ayo si Jesus. Timan kini siya gisulat sa mga tao nga naa sa kalisod, sa mga tao nga gi-persecute. Siya nga before mo tingali ang goal sa kanang preacher ani nga time before mo mohimog desisyon sa inyong kinabuhi may tungod sa inyong pagtuo. Una sa si Jesus pag-ayo. Pag-sure mo sa inyong desisyon be. I-sure mo ba nanyo kay basig una sa pag-ayo tibang-timbanga ilha si Jesus. Kay siya worthy sa to ang pag-consider. Okay? So muna atong pagtagad. So sa verse 1, ingon dari, busa mga igsuong balaan, mga mag-aambit sa langit ng pagtawag. So kung may kagbusa, this is mura na sa conclusion sa gidiscuss sa previous chapter, no? Sa chapter 2 o kato ng maisgutan. Nag-address niya ang mga katawan, igsuong balaan o mga mag-aambit sa langit ng pagtawag. So, giuna niya mga igsuong balaan. Okay? Atong sabton nga ang pulong balaan diri, dili ni siya tungod kay balaan sila kay Hudiyo sila, na sila'y maayo nga nabuhat, muna nga tungod kay dili ni tungod kay gasulob sila og sutana og uban pa nga mga ginabuhat nga mga rituals. Kani nga klase nga balaan diri is posisyon sa kaluwasan. Okay? This is referring to salvation, meaning ang balaan is giset apart, gilahi sa Dios nga para mahimong iyaha. Nahitabo ni siya, no, kung imong tan-awon sa atras na gamay, Hebreo 2:11, siya nga nagbalaan. Atong timan na nagbalaan, past tense ni. So, pasabot, nahitabo na ang gibalaan atas Ginoo, meaning giluwas, gi-justified, gihimo na tang righteous sa iyang atubangan. Okay? God made us righteous, God made us holy, pero kimo pong tanawon og sila ginabalaan. Kaning word na ginabalaan mo na ni karon ang proseso no nga kita mahimong mahisama kang Hesus, ginapadayon. So ang gahom is siya. Walay kaning nagbalaan si mo, walay imuhang part ani, part ni tanan ni Hesus, iyahaning buhat sa tuang kinabuhi sa tanan nga mga iyahang tinawag. Okay? Managsama o ginikanan nga tungod ni wala niya ikaulaw ang pagtawag kanila nga mga igsuon. Mga igsuon. Okay? Karon atong isgutan pod ang gi-address, di ba? Gisulti sa magsusulat nga balaan, kadua mag-aambit sa langit ng pagtawag. Unsa man ni? Now, kani langit ng pagtawag, it is actually God's call. Ang Ginoo ni siya nagtawag kanila. Okay? This is not just an external call, but this is really an internal call sa mga katawhan, no, mga piniling katawhan sa Dios. Kung atong tanawon, sa Hebrew 2:10, mo po ang nahitabo. Kaya angay gayon kaniya, meaning kang Hesus, nga alang kaniya, o pinagi kaniya. So, through Him, for Him, ang tanan nga nahimo. Tanan namugna, tanan i-exist, pinagi kaniya. So, walay butang
nga na-exist sa kalibutan, kundili pinaagi lang gyud kang Hesus. So, ang tanang butang nga sa iyang pagdala sa daghang mga anak ngadto sa himaya. So, physical life gikan sa Ginoo. Even ang atoang spiritual life sa iyang pagdala. So kita day, no? Imagine nato, kitang tanan matod sa Biblia patay tungod sa atong mga sala. Incapable of responding, no? To the stimulus, the spiritual things kay mas ganahan ta kaniadto sa mga buhat sa kangitngit muna ang atong ampay. Muning mas ganahan katong description ni Jonathan tong niagi nagpalami ta no sa sala kay mo man ginatong ampay. Okay? Patay kita sa mga butang espiritual ug wala kitay abilidad to save ourselves kay sama sa patay dili niya mabanhaw kay kagalingon. Kita inana ang atong kondisyon. We are dead in our trespasses and sin. Apan, salamat sa Ginoo pinagi sa iyang grasya, iyang pagdala sa daghang mga anak ngadto sa himaya. Muna ni karon ang isgutan, heavenly call. Kay ang Ginoo mismo nag-initiate, ang Ginoo mismo nag-una nga kita iyahang madala ngadto sa iyahang himaya. Okay? Ikaduha, kung dili pa kita satisfy iya pa yung gipaluapan. Iyang hingpiton pinaagi sa mga pag-antos nagpasiugda sa ilang kaluwasan. Siya ang origin. Siya ang sinugdanan sa atong kaluwasan, mga kaigsunan. So, walay imo sa Ginoo ni tanan nga buhat, muni karon ang nahitabo no sa dihang tawag tas Ginoo, automatically iyang regenerate ang ato ang patay nga espiritu, enabling us to respond to His gospel, to believe and repent. So, even the gift that we exercise to believe in Christ comes from God Himself because siya ang origin sa living faith nga ato ang gi-exercise diha kang Hesus aron madawat nato ang iyahang kaluwasan. Nagpasiugda. No? Mo kanay karon igingon pod sa 1 Peter 2:9, apan kamo usa ka piniling kaliwat, pinili. Dili tanan pero naay mga piniling kaliwat kay nga gipili na sa Ginoo before the foundation of the world. Okay? Harianong pagkapari balaan nga nasod ang katawhan nga iya sa Dios aron kamo magmantala sa kahibulungang mga buhat niya nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa katingalahang kahayag. Kung yung tanawon ang mga gipiling katawhan sa Dios mo poday ang iyang gitawag. Dili ta makaadto sa kahayag gikan sa kangitngit unless gitawag tas Ginoo. Unless buhion niya ang ato ang patay nga espiritu. So, this is now ang gitawagan na himutang born again because He made our spirit alive, enabling us to respond in faith and repentance. So basically, ang nag-convert sa imo nganon himo kang Kristohanon, ayaw i-credit na, mayo man gud mo sulti ako nga group leader bay, may kisa mo in-English ba? Okay? Maayo man gud to siya mo kuan gud mura ganahan man gud ko sa atong atay suga-suga man gud to niya. Pagkahuman na pagay snack. Ayaw i-credit nang dili diha. Nga naman kay nag-convert si mo basically ang Ginoo mismo. Ang Ginoo mismo ang nag-convert si mo ha. So atong job sa may trabaho nato is to preach the gospel, share the gospel, but wala tay power to save them. So kumingon ka nga, matukog kuan bay kugon kaya akong pagluwason to mga tao dadto. Murag apike na siya nga kuan. What ay capability to save them? Only God can save them. That's why we preach the word. Na ay ginatawag external call for general public, general invitation, but only God can make them na ay ginatawag internal call to enabling them to respond and come to Him. Okay.
mga igsuon sa pagtuo. Muna ni karon, ang mga igsuon sa pagtuo mao katong gitawag ni Hesus ngadto sa himaya ug gihimong balaan ug padayon ginabalaan. So dili ka basta-basta mingon nga, brother in the faith, pero imong gi-address Muslim, Jehovah's Witness, dili na mo na igsuon. Ha? Ako hiling ra akong tawag og brad. Pero ako i-make sure nga Kristohanon, brother, sister, kay mo magina sila. Pero kung mayroon kag brother, sister diha sa bisan kinsa lang, neighbor ni mo na, neighbor, ha? Dili ni mo na brother, sister kay ang igsoon sa pagtuo, mura gid tong nagtuupod kang Hesus. Mura tong gitawag ni Hesus. So kung na kay kung ikaw Kristohanon karon, nya na kay pares nga dili Kristohanon, pwede nimo sa tawag husband, pwede nimo sa tawag og friend, pero dili nimo sa pwede matawag nga brother in the faith. Kay di na nimo brother. Pag ampo nga mahimo siyang brother, ang Ginoo ra pod ang maghimo ni ana. Okay. Okay, klaro na. Na-set na ito ang setting. Nag-address na siya sa mga Christians. Unsa may gusto nga application. Kay conclusion man unsa may application sa magwawali ani sa iyahang katawhan. Huna-hunaan ninyo si Jesus, ang apostol ug labang pangulong pare sa atong pagtuo. Huna-hunaan ninyo. Now, kaning word nga consider, dili ni basta-basta, no? Matod pa sa Theological Dictionary of the New Testament, the word consider, kataneo, means to direct one's whole mind to an object. Imog yung itutok ang imong unahuna sa usa ka object. Okay? Okay? For example, na kay gusto ka mag-desire ka og negosyo, imong itutok ka na, imong yung tagaan mo panahon, tagaan mo mga magplano jud kay itutok gyud nimo imong mind ana kay lisod na, no, basig masugdan ang usa ka butang, nya di mo mahuman. Di ba? Kung maghimo kag nakay plano magtukod og balay, imong gyud ang tutukan, no? To an object para dili ka magregret sa olahi. Okay, so kung naay desisyon nga, muna nga, na-advise no nga, kung maghimo kang desisyon, ayaw pag desisyon daw, kung grabe ka kasuko, o grabe po ka kalipay. Kaya basically, kana nga desisyon, palpak siya nga desisyon, no? No? So muna nga tagaagyog panahon, labi na mahinungdanon gina nga desisyon. Labi na, di ba sa mga single diri, na mangita kang partner sa kinabuhi, i-make sure gid na nga kana Kristohanon. Nga kana imo igsuon sa pagtuo. Kay basig unyag magmahay ka sa ulahi. Okay? Kay klaro man gyud no nga ginadili gina ang pag-engage og intimate nga relationship sa dili magtotoo. To direct or immerse oneself in it. So ka imong i-immerse, imong i-envelope ang imong kaugalingon. Okay? Para, di ba? And to hence capture it in its whole compass. So kung mura kag traveler nga perminti jud ka mo tan-aw sa compass kung di ka mawala. No, dili ang north bugod ang imong direction. Uy, consider. Inana sa kabililhon. So, muna yung word nga consider. Muna siya ang klase nga pulong nga gisulti sa preacher nga application sa mga Kristohanon sa siyang audience o mapunisa. No, ang ato ang tagaang pagtagad kay pare-parehara ang ilang sitwasyon. So, lahi lang. Ato ang COVID, ang ilang persecution, pero mauragod, problema gyapon nga dako. Okay? Okay. Matod pa dari, additional, no, nga, ambak tagamay sa Hebrews 12, the same gyapon nga pulong, hunaw na siya, hunaw na si Jesus, nga miantos sa maong pagsupak sa mga pagsupak sa mga makasala batok kaniya aron dili kamo maluya umumad ang paglaom. So the same gyapon ang iyang gustong application. Consider si Jesus nga nagantos, tanawa ra gid siya nga nagantos. Kung kanay mong pagantos karon, murag paingon ka ipasan mo ang daigdig, murag di na nimo makaya. Tanawa kuno na si Jesus ba? Kuno na imong leader, imong gisunod. Wake up. Kuno na siya. Unsa po klase nga pagantos aron ka maluwas?
Hunaw na apod. Paman siya ni quit, ikaw, mo quit ka? Ano ba? Dili ka mo luya o mawadan o paglaom. Okay. Unsa man, ang mga kinahalan gayod nato hunaw naon may tungod kang Hesus. Okay. Hunaw na pagayo ang iyang pagkatinawag. Unsa man ni, iyang calling. Isip, apostol, o labang pari sa atong pagtuo. Now na to ang iyang pagkatinawag isip, apostol. No? Atong sabton, nga kaning word nga apostle is the one who is sent. Apostle Pedro, Pablo, gipadala sila representing Jesus. Okay? Si Jesus Christ pinadala samahan to represent God Himself. Okay? He is the Word, became flesh. God in the flesh, the image of God, na siya. Gipadala siya sa kalibutan. Okay? So muna siya ang apostle o unsa man dapat, no? Matod pa sa John 6:29, ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao ang nga muto kamo sa iyang pinadala. Okay? Kay siya ang kinabuhi. Nga naa kaniya ang kinabuhi nga walay katapusan. Okay? Siya ang apostol nga gipadala sa Ginoo. Ingon, makmailhan po, ato naman ang nisgutan to ni Agi nga, mailhan po ni naay ginatawag bitaw nga authentication. Nga dili lang gistorya niya, kundi nagpamuhat po siya og mga milagro. Okay? Nagpakita nga ang Ginoo gayon naguban kaniya, gitatakan siya nga siya dili piki kundi tinuod og ang pinakanindot gayon is nabanhaw si Jesus. So, siya gayon ang pinadala samahan, gisilyuhan. So, unsa man karon ang ato ang angay buhato, no? Matod po sa Hebrews 1:2, no? Padayon sa tani. Giisgutan to ni Agi nga ang Ginoo nakigstorya sa prophets, sa uban, pero kare karon isulti naman niya ni I think si Ronron nagwali ani, pero akong i-connection lang. Apan sa kaliyang mga adlaw sa misulti kanato pinagi siyang anak. Ang iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. O nga pinagi kaniya, usab, gibuhat niya ang kalibutan. Abi kayo, no? Wala na makalabaw nga description, mahitungod siyang anak. No? Tag-iya sa kalibutan, siya nagbuhat sa kalibutan. Okay? And muni siya, kung kaniyang pinadalas Ginoo, kumaminaw sila sa anghel, mga Hudiyo kung ilang kitagag, attention ang mga message sa mga prophets, how much more? Jesus, nga iyang pinadala. An application lang in passing. Basta may mong paminaw karon. May paminaw karon. Okay? Paminaw kang Jesus. Listen to Him. Nasa message siya ang pulong sa Dios. No? Paminawa ang kamatuoran. Paminawa ang mga iyang pagpanudlo. Listen to Jesus kay siya ang pinadala sa amahan. So kung sa man imong struggle karon, susay no gusto ta og mga solusyon, paminaw na to ning uban, laka. Pero ma-miss na to. Na si Kristo di ay gyud ang pinaka hatagan nato attention to listen to Him. Basa ba kasi mong pulong sa Dios karon? Do you really pay attention to His commandments? Listen to Jesus Christ. Ang pagkatinawag ni Jesus, isip Pangulong Pari. Okay? The Old Covenant high priest offered sacrifices for sins on behalf of man in relation to God. So muna siya ang pinaka-main job sa high priest. Nga mag-offer og sacrifices ngadto sa Dios aron kaning katawhan nga Israel malimpyo, mahinlo silang sala o mapasaylo sa Dios. Muna nga nay once a year nga ang high priest kay lipod siya pod magahinlo siyang kagulingon para madawat sa Ginoo, mahimo siyang worthy. Muni ang gibuhat sa high priest. Pero nay mas labang high priest nga nag-offer sa iyang mismong kagalingon aron mapasaylo ang atong mga kasalanan. Okay? 1 Timothy 2:5. Adunay usa ka Dios o aduna lamay usa ka tigpataliwala sa Dios o sa mga tao nga mao ang tao nga si Kristo Jesus.
So Christ is the mediator. Siya ang naghiusa kanato balik sa Dios. Siya ang naghalad siyang kinabuhi, no? Siya ang high priest at the same time siya pa gyud ang sacrifice kay siya ra ang sacrifice nga worthy, pinaka-worthy sa tanan nga sacrifice kay wa say sala. Jesus is your high priest. Siya pod ang ampo ngadto sa trono sa Dios aron kita nga iyang katawhan mapreserbar ug mulahutay sa tuang pagtuo. High priest. Kanila pa lang duha ka kamaturan is enough for us. Okay, pero wala pa gyud human. Wala na human ang magwali. Daghan pa sa mga kamaturan mahitong kang Hesus para gyud bito maamguhan nining mga Kristohanon nga nagka-experience og dakong problema hagit sa kinabuhi. So ingon na rin, ang atong patalinghugan, pag-ayo si Jesus, isip Pangulong Pari, nga nagpasiguli ka nato sa Dios, ung naghalad sa iyang kagulingon, aron mahupay ang kapungot sa Dios dinhi ka nato. Grabe ang kapungot sa Ginoo kanato tungod sa atong mga sala. Ug usa ra gyud ang makahupay ana. Si Jesus. Si Kristo mao gidakdakan sa Dios dito sa cross sa iyang kapungot aron ang kapungot sa Dios nga para kanimo kanako mahupay. Kay napasaylo naman ang atong sala. Wow. Imagine nimo. Muni, no di na ko ma-imagine karon, no? Kana ba kani nga kamaturan, di na ko ma-imagine karon ang akong kinabuhi. Muna wala si Jesus. Kay kabalo ko nga mabot ang panahon. Mahuman ni akong kinabuhi ning kalibutan na. Atubangon nako ang Ginoo. Ang Ginoo nga balaan, ang Ginoo nga righteous, ang Ginoo nga just. O kabalo ko, makasasala akong dako. Kung walay Kristo nga mihalad sa iyang kinabuhi, kabalo ko asa ka padulong, kalaglagan. Muna nga nakaangkla gayod ang akong kaluwasan, ang akong kasiguruhan, diha kang Hesus. Yes, ga Bible study ko, yes, gawali ko, pero kaning tanan, wala ni. Ang akong source of salvation is Christ alone. I hope mo po na imo ha. Ayaw tanaw si mo hang, uy, muna akong accomplishment, parang okay na ni. Madawat na ko sa Ginoo ni. Uy, Bible study na ko. Uban pa. Uy, okay raman ko. Kaampo man ko. Ayaw diha. Kay usara high priest nga naghalad sa iyang kinabuhi aron ka maluwas. Iangkla igsoon ang imong kaluwasan kang Hesus. Ragyod. Ayaw na og pangitag pakapin. Christ is enough. Okay, apostle, consider his apostleship, his high priest, siya pagka-high priest karon, una pag pag-ayo ang iyang karakter. Una pag pag-ayo, pagka matinumano ni Jesus. Verse 3:2, siya nagmatinumanon sa nagpili kaniya sama kang Moises sa tibuok balay sa Dios. So, ang writer po, medyo kan po siya, no? Nakita nimo yung pagsulat, kaya i-address mo ni sa mga Hudiyo, o mga Hudiyo, ilag yung gitake high regard si Moses. Gibalance po niya. Yes, si Moses, matinulanan man po. Si Jesus, matinulanan po. Okay? Although si Moses sa Old Testament, nasa mga nabuhat ng mga sayop, no? Disobedience. Overall, Moses is faithful. But Christ is more faithful kay wa siya sala. Pero kay siya matinumanon sa tibuok balay sa Dios, kaning word nga balay dire, ayaw ninyo na nga kumayon galig balay, dili ni siya to i-compare sa Severe States, uban pa nga balay diha nga kubo, na mansion, na concrete, dili ni ba? Ang word nga balay dire is pamilya. Katawhan, pamilya mo na ingon ni Joshua, me and my house, we will serve the Lord. So dili ito literal nga my house, we will serve the Lord. Family, children, wife, house of God. Okay? Mga piniling katawan sa Diyos. Kita na. Okay? Christ's faithfulness is manifested in His total reliability, constancy meaning, consistent siya sa iyahang gisulti. Munang masaligan siya, is shown by His personal character and made known by His words and works.
Muna siya ang faithfulness ni Christ in every aspect sa kinabuhi. Christ is faithful. Bisan asa nga gulong nga imo sang tanawon, mahangad ba ka, kilid ka, usara gyud imo makonclude. Christ is faithful. Matinud-anon siya. Okay? Kung nakay ginahuna nga, kani matinud-anon gyud kay ni siya, layo ra na kang Hesus. Si Kristo ang pinakamatinud-anon sa tanan. Okay? Masaligan sa kunay, inani, nga dili lang sa high priest, dili lang apostle, but faithful pag yun. Na, uwi ana. Klaro na. Matinud-anon yun ba? Meaning, kung sayang isulti, kung sayang iyang gisaan, matuman gayon, kay he's capable of fulfilling all that he say. Siya ra ang makadeliver. Di ba? Siya ra ang makafulfill sa iyahang gisulti tungod kay siya, Dios man usab. So kay matinud-anon man, tanawa ra ang pagkamatinud-anon ni Jesus. John 4:34. Siya mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabuton sa nagpadala kanako. Pagkaon ni Jesus, muna ang iyang ampay. Muna ang favorite food ni Jesus. This is, dili na ito talawon nga, literal nga pagkaon, but really, this is the joy. His delight is to fulfill the pagbuhat sa kabuton sa nagpadala kanako. Ang pagtapos sa iyang buluhaton. So, muni siya ang faithfulness dahil na ito makita, no? O tinuod mo magining nahitabo. Even unto death, Christ is faithful to the will of God. Si Jesus mao sa gihapon, kagahapon, karon hangtod sa kahangturan. O ako lang isang ikuan karon kay sa tong sitwasyon. Kita karon na eksperyensar og isikyo, kalisod, daghan mga dawadag trabaho. Okay, ang uban nga balaka na, hadlok na. Remember Christ's faithfulness in the past. Kagahapon. Remember. Diyos ka pagluwas sa Ginoo. Remember Him who saved you. Remember Him sa itong panahon nga naglisod ka kaga itong nanganiaging mga tuig. Remember Him. He delivers you. Siya nagluwas kanimo kaniadto. Siya nagtagbo sa imong Panginoon. Siya nagalikon kanimo. Remember Him. Karon sa Ezekiel. Karon sa tong sitwasyon. Consider Jesus. He's still faithful. He's still faithful. Kung sayang nabuhat, tuniaging ipakita niya yung pagkapatinud-anon, tuniaging mga katuigan, He's still faithful until today. He's able to deliver you. So I hope, my friend, consider Jesus' faithfulness. Tingali na yung mga plano nga napalpak, kukuban pa. But the truth is, ang kamaturan, Christ is still faithful. O hangtod sa kahangturan, kung gideliver ta sa Ginoo karon sa Ezekiel COVID coronavirus, so ata kabalo sa dagatan sa future, basig, abot lang ako kabalo. No? Pero God is still faithful. Anchor your life to the faithfulness of Christ. O kabalo ba mo? Muna siya ang nakanindot sa atong Ginoo. Kay kanina ba atong kaluwasan ba? Naka-angkla sa saad sa Ginoo. Ituhan nimo ang iyang pulong. Unsa man ang rason nga nung magpabilin ka punta. Because kabasayod ta nga ang Ginoo nga nagsaad matinud-anon, He will surely save us. So, Christ is faithful. Angay na itong naon pag-ayo si Jesus kay siya matinumanon sa iyang mga pulong o buhat. Okay. Na pag-ayo ang pagkalabaw ni Jesus. Okay. Papaginuhuman ang magwali. Iya pag yung gikuan, saro ba yun, no? Apan si Jesus, giisip nga labaw sa himaya kay kang Moses, ingon nga ang nagtukod sa balay, labaw pa, ug dungog kay sa balay. No, kanyang tanawon na rin, contrast. Si Jesus, labaw ug himaya kang Moises,
Si Jesus labaw. Dared mo din ikaron. Kaya ang nagtukod sa balay, referring to Jesus, labaw pa og dungog, ni himaya og dungog pareha ni kay sa balay. So ang balay nga gisgutan dari is Moises, no? So karon, si Moises is alagad. Okay? Pero kung imong tanawon, kinsa may nagsustenar kang Moises? Kinsa may nagalig-on kang Moises? Kinsa may nagtawag kang Moises? Kinsa man ang nagbuhat kang Moises? Jesus. Siya ang nagtukod sa balay. Siya ang magbubuhat. So ang magbubuhat sa balay, mas labaw og dungog kaysa balay. Di ba? Kung makalabay ka dito sa uptown, kayong kang, lindutang balay. Pero, grabe tag-iya ba? Sapian yung tingin siya. So, makita na to, yes, ang works sa balay, meaning I'm talking literally sa balay, we can also refer that sa owner sa balay. Aman siya kitag resources. Aman siya kinsaman. No, nag-provide sa tanan gikinahanglan magpakaon ng mga servants diha. Maka-provide sa mga pagkaon sa iro. Ang owner. Okay? So, muna ang ato ang tagapagtagad, no? Christ, muna ang deserving si Christ sa dungog hugimaya kaysa nagtukod sa balay. O ato po maisgutan karon nga, kita pod balay ni Jesus, kita yang gitukod. Hebrew 3:4, kaya ang matag balay aduna gayoy nagtukod. Apan ang nagtukod sa tanang butang mao ang Dios. So karon wala na gyud gialang-alang. Sa writer sa Hebrew, kinsa si Jesus. Siya ang nagtukod sa balay. Nganuman, siya nagtukod sa tanang butang. In conclusion, kay siya, Dios man. Capable man siya. Siya man nagbuhat. Ingon ni Jesus sa Matthew 16:18, sultihan ko ikaw, nga ikaw, mao si Pedro, o ibabaw nining bato. Notice the word, tukuron ako ang akong iglesia. Ikaw na og ako. Og walay, og ang gingara, ang gahaan, sa Hades, dili kayo makabuntog nini. Christ is the one who builds us up. From your conversion, karon ang Ginoo nagtukod. Kaya ang Ginoo man nagtukod nimo, siya man ang nag-foundation sa imong salvation. Siya mag-sustain sa imo, ha? Siya motiman sa imo, kabilang man kasi ang house. So, di ba? Maayo man siya nga owner sa house. Muatiman gid siya sa iyang katawhan. Muna ang gibalik-balik, ayaw kabalak, ayaw kahadlok. Kung ikaw, iyan ni Jesus. Ikaw ang tao nga pinaka malipayon o naikalinaw because desired ka nga ang i-sustain yun ka sa Ginoo. Okay, another passage, verse, no? Kita iya mga binuhat, gimo diha kang Kristo Jesus, alang sa mga maayong buhat o giandam ng daan sa Dios aron nga nini magkinabuhi kita. Si Moses, ingon nga sulugoon, matinumanon diya sa tibok balay sa Dios, nagpamatuod sa mga butang, nga ipamulong sa umaabot. So, gimong tanaw na to na rin, no? Si Moses describe as sulugoon. Okay? Grabe, no? Si Moses is the lawgiver. Di ba? Grabe ang paggamit sa Ginoo siya, ha? O guban pa, siya, gilid niya ang Israelites, mga millions of them, ngadto sa promised land, no? Pero, giremind sa author sa Hebrews, yes, prophet si Moses, yes, manggiitan siya, pero igsoon, sulugoon si Moses. Servant siya sa Ginoo. Ayaw siya, kayo hatagig taas, nga dungugog himaya, kay di siya worthy. Ang sulugoon, dili worthy. Ang nagtukod sa balay, may hatagag dakog, tanadungog og himaya. Okay? Ano na pa kayo, ang pagkalabaw ni Jesus, isip anak. Si Jesus, ingon nga anak, matinumanon sa pagdumala sa balay niya. Okay, muna ni karon. Almost there. Ingon nga anak. Okay? Nagmatinumanon sa pagdumala sa balay niya, balay sa Dios, kita na. Matinumanon. Faithful siya. So muna na akong ingon. Okay, ang nagatiman sa imong anak, ang nagtiman sa imong kagalingon, yes, pero labaw sa tanan, ang Ginoo nagatiman nimo. Nagatiman nimo. Siya ang nagsustinar nimo.
So basi pag unsa man ang mga pagsulay bagyos kinabuhi, dili gyud biyaan sa Ginoo ang iyahang mga anak. Kung atimanon sa manok kining mga piso, kuan ko luoy katong picture ba nga sunog bitaw, unya na mungaan naglumlom, iyahang na apil sa kaugdaw uban sa iyahang mga itlog. Wala gid niya biyahe. Grabe ka faithful ning kuano. Mga kung kanid ba? Manok kay na inana mo protect sa iyahang mga itlog nga apil lang iyang kinabuhi. Bahala na. Basta di niya mabiyaan ang iyahang mga eggs. How much more? Si Christ. He promised, I will never leave you, nor forsake you. Di ko mabiyani mo. Kaya kung matinud-anon nga anak nga magatiman sa balay, ang balay kita, mga membro sa iyang pamilya, iya gayong atimanon. Matiman magali siya, dili membro sa pamilya. Mga makasasalang dako dito sa dili magtotoo, how much more sa iyang mga anak. Okay? John 5:18. Mo kini ang hinungdan nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw sa pagpahulay, kundi usab kay ang Dios iya mang gitawag nga amahan, ug tungod nini gihimong tupong sa Dios ang iyahang kaugalingon. So, nakita nato dali no kay ato manggon as isip anak. No, timanan nato kung panahon kung ang word anak Hudyo man gi-address ani, ang ilagay yung ma-refer is si Kristo tupong sa Dios. Muna gipatay nila si Jesus, ilahang naglinguwa sila pagpatay kay gitupong man. Gilevel man ni Jesus ang iyahang kaugalingon sa Ginoo, and that is blasphemy. O kung imong tanawon sa Hebrews 1:3, mo gini ang gi-describe no, isip si Jesus isip anak sa Dios mo ni. Wala na laing mas labaw pang description ani. Siya ang anak sa Dios, danag sa himaya sa Dios, tukma sa hulagway, kay na iya, nagsapnay sa tanang butang, pinagi sa gamhanan nga pagpamulong niya, nahimo na niya ang paghinlo sa mga sala. Siya naglingkod tuo sa halangdon sa kaitasan. Ang himaya nga gi-ascribe alang sa Dios, the same glory i-ascribe kang Jesus. Okay? Ang essence, ang nature, sa gi-ascribe sa Dios, the same nature nga naa kang Jesus. Christ is siya ang authority nga naa sa Dios na the same authority nga naa kang Jesus. So dara na kasandig ang ato ang pagtuo. Salamat sa Ginoo. So therefore, kay siya anak man sa Dios, highly recommended siya sa amahan. Usa ka tingog gikan sa panganon mingon no context ani na transfiguration muni ang gi-reveal sa Ginoo kang Pedro no katong tulo ka buok. Kini mao akong anak, ang akong pinili, pamati kamo kaniya. Praise the Lord. Listen. Christians, listen to God. Listen to His Word. Okay? Christ. No, ang anak sa Dios ato siyang pamation. Ang ayan si Jesus nga patalinghugan pag-ayo kay siya ang nagtukod ug nagsustinar sa iyang simbahan. GCAF is the Church of Christ. Iyaning simbahan. Mga tinawag sa Dios na diri o kabalo ko ang kaning nga simbahan i-sustain yun po sa Ginoo. So muna akong comfort, data nag-draw og hugot kay kabaluta, si Kristo matinud-anon. Unsa may imong aksyon? Nanata sa conclusion nga part. Unsa may imong aksyon human sa pagunahuna pag-ayo kang Hesus. Karon imo na nasabtan si Kristo, high priest, siya apostle, matinud-anon, nagtukod sa balay, siya Dios. Unsa man ang ato ang konklusyon, unsa may aksyon na ato pagkahimuaton ani? Mo ni ang aksyon nga gusto.
ipabuhat sa magsusulat sa Hebreo dadto sa mga Kristohanon o mo po ni ang ato ang ngayon baton. Kita mao iyang balay. Kung ampingan nato ang atong pagsalig o sigarbon kita sa atong gilauman. Kita mao iyang balay. Ikaw belong ka sa balay sa Dios. Ikaw nga sinagop na sa Dios. You are His house. You are His called ones if you remain ang imong pagsalig. Now, ang point lang diri is this. Ang ato ang pagkamalahotayon sa pagsulay, ang atong endurance sa pagsulay, ang atong pagpabilin diha kang Hesus, nagpamatuod lang nga ikaw part sa iyang balay. Pero kung ikaw mo sa likoy kang Hesus, mo biya kang Hesus, o magpadayon si mong pagbuot, nagpamatuod lang nga dili di ka part sa iyang balay. So mga kaigsunan, Hebrews 10:23, magpabilin kitang maligon sa paglaon nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayon niya ang iyang saad. Ingon ni Paul, nasa'y confidence, nasa'y hope, ako masaligon nga siya, si Jesus, nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo niini hangtod sa adlaw ni Kristo Jesus. He who began the good work in you is able to complete it. So therefore, wala gayoy malaglag. Tanan nga bilong sa balay sa Dios, padulong gayod sa gingerihan sa Dios. 100% guaranteed. We persevere because Jesus is preserving us to the end. So I hope these words will encourage you in kuno na pag-ayo si Jesus. Iangkla kaniya sa hingpit ang imong paglaom kaysa matinumanon. Ampo ta. Daghang salamat Ginoo sa imong pulong karon. Daghang salamat kay imong gidasig. Yes Lord, daghang salamat kay taliwala nining pagsulay na agi Dios nga matinumanon, matinud-anon. Busa Lord, puna kami sa imong kalipay. Puna kami sa imong Espiritu, O Dios, nga among kinabuhi. Magpadaya gayod kang Hesukristo nga among Ginoo og maluluwas. Amen og amen.